Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po huwag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya huwag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Buntag ka na itong tanan. Hands up na itong mga bago. Itong first time. So, na itaga Mindanao. Tayo di saan ang taga, sister? San Frans. Davao de Oro. So, next month siguro namin San Frans, Santo Niño, sa Rosario, San Frans. Actually, itong miyaging si Man na itong Sunday or Monday nilabay mi sa pagkikikan ni Surigao, no? Nilabay mi og Bayugan, San Frans. So, taga Manila, nahi taga Manila. Wala, no? So, akong tema karon hitungod sa Sacramentals, akong ipasabot nga usahon nato paggamit nini, no? Kay duna may mga proper dispositions sa paggamit sa mga Sacramentals. Unsa man kining gitawag og sacramentals, unsa man kining kalainan sa gitawag og sacraments. Ang sacraments is a visible sign instituted by Christ to give grace o mamakita ang atimaan nga gitukod ni Kristo nga mohatag og grasya, while ang sacramentals are holy things or actions of which the Church makes to use to obtain for us from God through its intercession, spiritual and temporal favors. Si Kristo mismo ang naghatag og authority sa simbahan sa pagtukod nini sa dihang minunsiya sa Mateo 18:18, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, o ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. The Church makes the use of this power by means of His ministers. Blessed, He blesses or consecrates certain objects, praying that God would render this object efficacious in banishing evil spirits and healing sickness. That it is said the priest explores the blessings of God, the Father, for averting of evils, both corporal and spiritual. Exorcism is a kind of sacramentals. So, kaning exorcism is a kind of sacramentals. Tulo ni kaklase. Solemn exorcism, simply exorcism, and prayer of deliverance. So, ano itaong na sa solemn exorcism? Ang makahimo ani ang solemn exorcism, tanan mga appointed exorcist priest. Usa na sa si Father Darwin ani nga mohimo, kay appointed man siya sa Diocese of Tagbilaran. So, mo ni ang himoon, musul siya sa adoration unya, kung nasiya, niya mag-solemn siya sa mga tao nga possess. Ano ha? Kaya daghan ba mga tao karon nga panatik nga Brad? Pwede ba si Father Darwin handle na ko, Brad? Pwede. Papusis mo na. Magsabot na. Papusis mo na. Or mahandle mo niya. Ano ha? Magsabot na daan. Niya, ikaduha, simply exorcism. Ang makahimo aning simply exorcism, tanan nga mga pare, bisag dili siya appointed nga exorcist. So, tanan mga pare, healers na siya, no? So, mudol kita sa mga pare, dili ta magduha-duha kay mga healers man ang mga pare, tanan gyud. So, amon siya simple exorcism, makahimo sila tanan bisag dili siya appointed. Ikatulo kaning prayer of deliverance. So, makahimo ani tanan nga mga lay individual Catholics, mga healing ministry or kita nga mga laygo. So, pwede ta mag-deliverance ha? Mag-self-deliverance. Kaning himuon na ito nga healing of deliverance, pwede ito makahimo sa itong kagalingon. No? Mga nagitawag nga, ang amo, 10% lang ni Father Darwin, among kayuhan nga ihatag ninyo, ang 90% na ang ninyo. So, dako kay kihimuan nga kita mag-self-deliverance. Mura. Muna karon ahong itudlo kung usawang pag-self-deliverance. So, ang purpose any is the same purpose kaning tulo, solemn simply a prayer of deliverance is to expel evil spirits upon the body of the person. So parehas ni sila purpose, makapahawa o mawalatang espiritu sa atong lawas, no? So mo na siya.
And then there are two kinds of illness that we encountered along our journey by fellow brothers and sisters in Christ. Duha ka klase nga sakit. Natural illness o preternatural illness. Ari tauna sa natural illness. Sirak 38:1. Pasubunggi ang mga mananambal sa angay kanila kay ang Ginoo mo'y naghatag sa ilang buhaton. Take note kaning mananambal nga giingon sa Sirak 38:1, daghan na ba nag-misinterpret ani mga faith healers kuno ang buot pasabot ani. Biblical kuno ang faith healers, dili ni siya faith healers ang pasabot ani ha. Og imo ni siyang i-translate sa Douay Rheims Version Bible ang pasabot ani honor the physician. No, dili faith healers, honor the faith healers, honor the physician. So buot pasabot ang doktor mo ay biblical, dili ang faith healers. Ana ha. Ya, ato pag yung palawman, Mateo 9:12, nakalungog si Jesus kanila ug mitubag ang mga tawo nga walay sakit, wala nagkinahanglan doktor kundili ang masakiton ra. No? Wala nagkinahanglan doktor. So, buot pasabot ang doktor biblical. Muna kung magpa-check up sa doktor kung natural illness atong sakit, doon na niya ay findings sa itong mga laboratories. No? Kajak panel na niya ay findings kay natural illness man siya. Kunya, kung unsa ay advice sa doktor, atong tumanon. Dili ta magbuot-buot ha. Kay kasagaran na ba na ito? Wala akong mutuma sa akong maintenance blood. Yun naman, ma- sister. Kay in Jesus name na ko. Sayot na ha. Dili gita pwede ana. Kung unsa ay advice sa doktor, kung unsa ay itong sakit, iyang i-advise, atong tumanon, dili ta magbuot-buot. Nagsakit na kag diabetic, natural illness mo na siya, gi-advise lang ka sa doktor. Saan man pagkauso sa sugar nga mula lang ang pagkag ice cream? Inman pagkok, tinodili. No, so mo nang dili, gito maayo, natural illness mo na, ang Ginoo mo'y naghatag sa ilang buluhaton, nga mo ayo sa itong sakit. Naghatag ang Ginoo kaalam sa mga doktor para mo ayo sa itong natural illness. Nahulpag na na imong kanang tungod, tungod sa arthritis, natural illness mo na siya, kung saan mong pagpakaayo na nga magsige mong pagkakaog humba. Diba? Mawala mo ginay, atong kinaiya, ah, mawala mong gihapon ba? Di ta mukhaon, patay. Mukhaon ta, patay. At so, may mukhaon na lang, kaya magaginan siya, pataog, busog. Dili, sayup nila siya nga pagtulunan. Ano ha? Sayup na siya nga kinaiya. Kung unsay i-advise sa doktor, kinanglan i-change lifestyle ta. Dili na tamukaon. Maglikay ta ng mga pagkauna kay ang Ginoo may naghatag ni nagbulaton para mo isulti nila nga dili ta malikay ta sa mga kasakit nga dili ta mo grabe nga maayo ta. Mao na siya ang natural illness. Ikaduha, preternatural illness needs spiritual intervention through partaking the sacraments and sacramentals. So mao na siya ang sakit nga gikan sa demonyo. Kung magpa-check up ta, wala gyud na siya'y finding sa doktor sa imong tanang mga laboratories like cardiac panel, MRI, negative gyud na siya. Natingnan ang doktor kay hindako imong tiyan, gi-endoscopy na ka, wala'y sunod, wala'y touch sa imong tiyan. Pero hindako imong tiyan, natingnan ang doktor. Ano ba? Siya preternatural illness. Unya, need tag spiritual intervention through partaking the sacraments and sacramentas. So, naman tayo pito kasakamento sa atong doktrina. Or cares. Sa may meaning of cares? Confession, adoration, rosary, og Eucharist, og sacraments. No? So, kami itong himuon, kay need bantaani, kay preternatural illness mo ni siya. No? So, money ang pangutana. Nganong nabutlan man taning sakita? Nganong haras man taning? Nganong nadutlan man tagbarang? Mutod mo barang? Ako mismo, di ko kumuto sa una. Pero sa dihang naka-deliverance ko, pasyente na mo din eh. Ako mismo, kasawad ko sa iyang arinula. Kaya kasukaon man siya pag humana ko deliverance. Kasukaon ko ba, di ang ginisawad niya, suka siya. Pag suka niya, number 3 nga concrete mail iyang disuka. Ako gyud mismo nakakita niya di mo motuo. Niya di lang kato higayuna nga nagsuka siya glance ang una niyang gisuka dagong 14 ka buhok. Ikaduha balag stipler. Ikatulo umbrella nails si Father Darwin may deliverance. Umbrella kay ba mo umbrella nails? Kay buta may sa para sa top mo to gingan siyang father nga sige nagsuka sister kay aron magamba tag hardware. Mutaw tinuod na dili na sa bakak. No? No, muna grabe, tinuod yun yung barang. Muna, pero ang problema, nga naman kung nadutlan makagbarang, nga naman nadutlan makanisakita, tungod sa itong mga occult contamination.
unsa man ning mga occult contamination, mga patotoo, mga unsa pa nang imong gipangbuhat nga mga ritual sa una. Panahon sa haya, mao ra bagyo ni igara na to, buhat og mga patotoo, dili manilhig, dili maligo, dili mag haros og kamunggay. Di ba? Nga superstitious belief na. Diyan sa panahon sa haya, napag kina-west nga tanang gisulod sa minteryo, mga baraha, pospuro, unsa pa nang pagkaon, dili na dahil balik sa balay. Ang pangunta na, ikaw mismo yung sumang ka sa minteryo, nga nang himbalik pa man ka. Wala yung hinundan yung pagtulunan, apag yun, inihuman, nagikan sa minteryo, inigawas, maghaling, mulabang sa asok, hantod na nimahon at ang panghak kung bilabibilahan. Kaya ba mong unsay origin, ana? Ang origin, ana, sa unang panahon, wala pa may sanitizer, naka-imbintog sanitizer, alcohol. Nga ka ng minteryo, kay puno managpatay, it means daghan siyang bakterya. Daghan siyang mga sakit diyan sa sulod. So ang gibuhat sa mga katigulangan sa una, gahaling sila nga dunay kalayo, dili aso. Ilang giganggang ilang kamot para mamatay ang kagaw. Kaya wala may sanitizer sa una, wala may alcohol. Di ilang giganggang ilang kamot para mamatay ang kagaw. Maunay origin, dili aso. Tungod sa itong pagkakuan ba, daghan na kayong mga gipangbuhat, kanang halad-halad o pagkaon sa minteryo, panahon sa kalag-kalag, gabutan pagkispipata, ipakapinan pagkulapo, kay mo inom kuno ilulo. Pangunta na, nabay nakakita o kalag ni kaon? Wala. Kaya kanina nga pagtulunan, gikan sa mga katigulangan. Panahon sa bagong tuig, naghalad pag putas nga lingin nga klase nga putas, hantod karon gibuhat pagyapon na ito na. Gikan man na sa mga katigulangan na pagtulunan, kaya para swerte ko no, kisa ba yung mga tao swerte, ang putas o ang Ginoo? O, Ginoo, kinanglan, di, huwag tangon, yun na nato. Di ba, saan ang pinanaw, mutuo, tabad? Wa, dako kayo naghimuan si mong kalag. No? Kaya nga nani man eh, ang relihiyon sa una sa mga katigulangan, unsa man, para mahibaw kita, nga dili gud angay, nga atong sundon. Unsa may relihiyon sa una sa mga katigulangan? Pagano? Pagans? Nga kinsa may Ginoo sa una sa mga pagans? Be, mahibaw mo, kinsa Ginoo nila. Ang Ginoo sa pagans sa una, diwata, anito, which is mga falling angels na sila. Nga kanin mga falling angels, mga idemonyo man eh. Nga gihalad-halad nila sa katigulangan. Sa ito pa, kanang mga pagtulunan nga atong naandan until now, gisunod gihapon, wala gihalad na sa Ginoo. Gihalad na sa demonyo. Di ba? So muna, nga kinahanglan nga atong wag tangon na. Nga karon, o nakautang ta nila o pagtulunan sa demonyo, doon naman ay panghimayad. Maningil man ang demonyo ni mo. Muna tagaan ka o dili ka ang iyang panghimayad nga kuhaon, dili man kwarta, bisan pag unsa ka kadato nining kalibutan na, dili na niya madawat. Unsa man ay iyang kuhaon ni mo? Unsa man ay iyang kuhaon? Atong kalak. Maunang gitagaan kag sakit nga walay kaayuhan. No? Basahin ako sa Lucas 8:43, dili usa ka babae nga dusing nakatuwid nag-anto sa pagsigi og dugo, nagasto niya ang tanan niya mga katigayunan sa pagpatambal, apan wala gayod siya naayo. So, nagasto na niya ang tanan niya mga katigayunan sa pagpatambal, pero wala din siya maayo. No? Dili ako'y nagsulti na, ang Ginoo. Muna siya, muna kinahilan niya, dili na itong magbuhat, unya katong nakabuhat ana until now, bisang pag sa una pa bata pa ka, gidakag, manambalay, imong kalulo, lula, manambalay, i-renounce na ninyo ha. Akong isulti ninyo niya kung saan pag-renounce. So mga religious item, ano na punta sa religious item? Kanang inyong ipalit. No? So kanang inyong ipalit ng religious item, wala pa man na mablising eh, so dili pa na matawag o holy. No? So ang holy means to sit apart nga kaning mga sacramentals nga itong giblesingan. So iyang himuon o holy, gikan sa religious item, iyang isaparate, himuon iyang balaan. Muna siya. Kaalam ni Solomon says, just kining mga balaang butang o inyo kining tagdon sa paagi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Kung makakaton ka mo nining pagtulunan na, makahimo ka mo pagpananipod sa iyong kagalingon sa adlaw sa paghukom. No? Makahimo na to protection ang mga sacramentals. Muna siya. No? Pero doon ay proper disposition sa maong mga sakramentas. No? So, unsa man ito paggamit, dili lang kay magainom taan eh, nga
sige kag pamalikas, dili gyud siya ma-effect. Pisting yawa ning mga bataa, pisting yawa ning banaa, mauli ilag hubog. Dili gyud siya ma-effect. Ha? Unya, kaning oil, magsige kag hidlid ani. Unsa ang pag-effect ani nga namo pag ikabit? Subot pa subot, kaming mga sakramentals nga atong mangko na to karon, mabisingan na siya, mo effect ni siya kung nata sa state of grace. Maningkamot, yuta ana, ha? Dili kay maningkamot ang nasa state of mortal sin. Lami na ba ning nasa mortal sin kay dali nga lami? Kaming pagpakasala. No? Muna siya. Muna kinanglan ta, ang Papa Yusuf Sacramentals is true faith. Tinood nga pagtuo, Marcos 6:5. Wala siya makahimo o milagro dito sa gawa sa paghikap niya itong pipila ka masakiton o sa pag-ayok kanila o natingala siya sa pagkawala nila pagtuo. Mismo ang Ginoo na tingala nga wala siya kaayo. Tungod sa mga katawan nga wala'y faith, authentic faith, wala'y tinood nga pagtuo. Di man matawag, may nga nga, Brad, tuo mo ko, sige magkusimba, Brad. Radlaw ko musimba. Sa usak adlaw, katulog pa ko musimba. Nag-ampo pagkikuin ng uli sa bahay, mag-ampo pagkikugrosaryo. Hintuon ako, Brad. Dili matawag authentic faith ang imong pagtuo kung nagtuod tagpatutuo. Ang mahimo o authentic, tinuod nga pagtuo, huwag tango na to tanan mga superstitious belief, labi ng lucky charm. Hili kay tana. Tinuod dili. Katong dito mo sa Surigao, gabago pa ko gastoryan eh. Nga, dili ta pwede ng laki chan. Nadyo, gihapoy gasulog. Gahit yung ulo. Hala. Inyo mo na. Dili mo na para na mo. Akaning among gihimong katekism para ninyo ni, dili ni para na mo. Muna, mutuo na mo. Muna, kinilang, tanan mo nga patutuo, kay tabla ra kag nag-alagad ka sa demonyo. Sumahimong 50% ang imong pag-alagad sa Ginoo, 50% pag-alagad sa demonyo. Kinanglan, alagaran na to ang Ginoo. Usa may gingon niya sa Mateo 4:10, mitubag si Jesus, pahawa Satanas. Ang kasulatan na gingon, simba ang Ginoo, nga imong Diyos, o siya lamang ang alagari. No na siya, no? So, sa unya, sa Lucas 7:50, paningon si Jesus sa babae, ang imong pagtuo, nag-ayo ka ni mo, lakaw o pauli nga magmalinawon. So, bupasabot, ang atong faith mo'y makaayo, ang tinuod, authentic, mo'y makaayo na to. Dili si Father Darwin. Ha? Daghan mo ba kayo panatik na tao ka ron, Brad? Pwede ba si Father Darwin mahikap na ko, Brad? Pautang naon sa kapoy ang ipahikap ni Father. No, kung ka na nga kinaiya, atong himoon, dili yung tamayo, kaya nahimoon sa mga sa atong kinabuhi, ang si Father Darwin naman, dili naman ang Ginoo. Dito, bitamin sa Agusan, Bonsor, Lapinigan, nga pag-exit na mo dito, di agi ni pugos o kuha silang paninyo, gihikap sa buko-buko ni Father, gipang hid-hid silang lawas. Muna na magpeong na sarino sa Father Darwin. No, nawala na atong sentay sa atong kinabuy ang Ginoo, wala na. Muna ang tuwangkahan talang din mo, huwag tanga na kinaiya, kanang panatik. Ang Ginoo na giya itong isentay. No, si instrumento lamang si Father Darwin. No, muna itong himoon. Unya, kinanglanta nga maghinusol, repentance. Lucas 3:5, sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinusol o mubiya sa inyong mga sala, mga mata usab kamong tanan, sama kanila. Ang pito kasakramento nga mahatag direkta nga grasya nga di magagad sa worthiness o katakos sa pari. Ang mga sakramentas nagagad sa epekto o disposisyon sa pari o sa mugamit nini. Kanusa man mahimong sakramental o sa religious object? Paigo na ba ang blessing sa pari para maepekto dili ang mga sakramentas? Paigo na ba ang blessing? Dili ha? So, kinanglan ang proper disposition sa mugamit nini. No? Unsa may mga proper disposition sa paggamit sa mga sacramentals? Code of Canon Law 1983, the spiritual effect sa maong mga sagrado nga butang nag-agad sa disposition sa tao. Una, authentic faith. Tinuod nga pagto, kung mugamit ganitani, kung gusto tama ayo, kinanglan doon natay authentic faith. Ha? Nakasabot mo unsaon na to pag-create o authentic. Naibaw na mo na ha? Huwag tango na ito, itong patutuo, Ginoo na itong isang test, itong kinabuhi, para doon na tayo authentic, tinuod niya pagtuo. Ha? Nakabot ba ang tanan? Ano magwa mo inyo? La, kamulay na, di man po na amu ah. Ikaduha, pag hinunso through confession, kinanglan nga maghinunso ta.
kung doon natin mga mortal sin, ginanglan ato ng hinusulan o ato ikumpisal. Kaya kaming mga mortal sin, dili man siya pwede nga imo i-direct to the Lord. Like for example, daghan na ba nagbuhatan ni kanang dili tamo simbag Domingo? Mortal o dingal? Kinanglan, nahibaw, gin mo daghan kay kong mga kapisintian ni nga ako interviewon, wa kahibaw, mortal din ang dili tamo simba. Mostly good. No? Ikapila nga sugo na sa Ten Commandments of God. Kaya nahibaw. Kapila. Huwag ganyan nahibaw. Huwag ganyan nahibaw nga nasa sana po kasugo ni sa Ginoo. Ikatulo na siya nga sugo. Bugat kayo nang asala. O niya karun, huwag ka kasimba ng Domingo ha. Pagka next Sunday ni simba ka, hingkalawat pag yun. Bawal na siya ha. Dili siya pwede. Doble mong mortal sin. Sacrilege na siya. Kung dili ka anay, wala kay kumpisal, wala kay simba, dili ka mukalawat, mangumpisal ka una. Ha? Huwag mo kayo ba nga kaming mortal doorway na ninyo? Mabrain ba na ba sa Ginoo nga, unsa ni Lord, sige mo itong gugampo ni mo Lord, pero minsan mo't may hino na yung problema? Huwag ba kami ba nga ikaw may nagama sa mga problema kay dunay doorway na ninyo, putahan si demonyo nga makaharas ni mga demonyo. Kung sa resulta na sa imong kinabuhi, walay kalipay, gubot imong pamilya, na ikwarta mo abot, pero dunay kapainan, wala kayong matigong, permi manggiawa imong mga anak, permi manggibungol, gahig ulo imong mga anak, tungod ana. Muna itong timanan, mublayin pa ta sa Ginoo nga Lord, sige, makuksimba ni mo Lord, po nga naman eh. Umingon pala ng Ginoo, lamiya luklo ni mong, oo, ikaw may naghimog. Duwe ni mong kinabuhi, nga makaharas ka, wala na ganit kang kahinundong ako, bisag ultimo pagsimba. Munang kinanglan mo simba tag Domingo. Unya og dili ka kasimba kinanglan imo nang ikumpisal. Unsa magingon niya sa unong Juan 5:16-17? Ay si ka magtotoo nga makasala nga dili mo sampot sa kamatay ug pwede siya magampo. Unsa man siya nasala nga dili makaimpormo nga pwede ka mo direct to the Lord. Binyal sin, siya ning mismo nagsultian na. Muna kaning binyal na tong sala kung musimba ka, mawagtang na siya mapapas na automatically. Pero ang mortal, adunay sala nga musangpot sa kamatayon nga dili nakapwede magampo nini. Siya mismo lang sultian na. Kung di mo mortal, dili nakapwede nga mo direct to the Lord ka mga umpisal juta. Munang dili madunog atong pag-ampo. Kung sa may iyang gingon sa Isaiah 52, ang inyong kalapasan, mo'y nag-ulang kaninyo sa inyong Diyos, o ang inyong sala mo hinungdan sa pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog. So, buot pa sa buot, kung doon na kay mortal sin, nakahimo siya barrier, nakahimo siya babak. Nga, bisan pag-ampo ni mo, ampo ka, 1,000 Hail Marys ka dadlaw, di ko ka niya dunggon, kay gabit-bit man ka ng sala, ah. Until now, gabit-bit man ka. Waman gina ni mo, ikumpisan ng dili mo simba. Gawas ng anaha, napidaghan. Kanang mga okot contamination ninyo, sala man na siya. Nga, wala gina niyo, ikumpisan. Maunang ayaw na magkatingangal, gubot inyo ang kinabuhi. Doon na mo yung mga sakit. Maunang siya. Maunang hinundan, nga nung harasta. Katulo, kanyang pagkinabuhi subay sa kabubuton sa Diyos. Unsa man siya. Unsa may kinatasan ng pag-ampo. Unsa may kinatasan. Yes, mas, gamay rin na kibaw. Diriwa. Kibaw mo nga unsa kinatasan ng pag-ampo. Mas, maunay kinatasan nga pag-ampo. Sa diyang nga musimbata, diya ta mangayo sa atong gustong payoon nga Lord. Ayuhin ta na kong sakit, Lord. Maunay may kinatasan nga pag-ampo. Muna sa diyang mag-ampo ka, kinanglan imong hinduan imong kagalingan para madungog ta niya. Ha? Kaya dili mong Diyos na makadungog kung doon na tayo gibit-bit ng mortal sin. Ngayon hindi pag iyang saad. Nasa saad. Nga, ang Ginoo once nga musaad iya gina siyang tumanon, nindot kayong saad sa Jeremiah 33:3, sampita ako o tubagon ko gayod ikaw, o ipatayag ko ang tanang mga katingalahan o mga kahibulang butang na wala mo sa iri. Milagro ang iyang ihatag nato. O niya, i-claim na ito ni Lord. Di mo man yung saad, ako na i-claim, Lord. Kaya ba ako nga imong gining tumanon? Ako na i-claim. Milagro na iyang ihatag, iyang isaad nato. Munang kinangyan ta, maningkamo ta sa itong kawilingon nga na ta sa state of grace para makadungog siya. Ana? Muna siya ay ikatulo pag kinabuhi subay sa kabubuton sa Diyos. Unya, tulo kamatang sa sala, nga buluhaton na to, nga ang makakumit tag mortal sin is full knowledge, full consent of grave act. Kaning tulo gani mabuhat ni muna, mahimo na siyang mortal sin. So ang full knowledge, bugos nga pagkahibalo. Ang full consent, bugos nga pagkatugot.
niya ang grave act, grabe nga pagbuhat. Kaming tulugan ni mabuhat ni Muni, makos na nga siya mortal sin. No? Timanaan na to na. Next is, Rosary. Rosary was given by Saint Dominic in preparation by the Blessed Virgin Mary in the 13th century, one of the churches in France. This Marian apparition received the title Our Lady of the Holy Rosary. Pila ka rosary, pila ka promises ni Mary ang rosary? Kasi nahibaw. Kausar, may nahibaw? Why nahibaw, day? Og nagani mo'y kakalibog, inyo rin ang isearch sa Google. No, masos na mo apendia. No? 15 promises ni Mary ang rosary, nindot kayo. Ako di gugutig rosaryo. Pero sa dihang na sinatin ako yung promises, di good kompleto kung adlaw kung dili ko makarosaryo. Kibawa mo sa ka-powerful ang rosary? Akong isyemi niya. Kaning rosary, akong gipulipot sa mong kamot. Ana. Naghalid kong poses. Dito ko sa TL, kay gabi kusgan kayo, halos mulutaw na ang tao. Dito ko sa TL, kay daghan may gahawid. Mga lima siguro may. Na. Gahawid ko sa TL. Tinga ko, sige, kirig-kirig, akong gihawiran ng TL. Ana ba? Nakabati ko nga, something na effect ang rosary. Di ako gipulipot sa iyang tudlo, ana. Akong gigunitan. Wala siya dagdanan, kay daghan mga gunit. Hinsingit siya nga, kuha ana, kay init kayo. Yung tugaan ko ang demonyo, init ni nila. In every beads, dili sila ganahan, ani. Muning mahadlok sila ng rosary. Tinanglan, mag-devotion ta, ani. Maprotect na to, ani. Ha? Protect na ito, may dili kayo, magbutang-butang, tapos itong motor, rosaryo, tag-iya sa motor, di itong rosaryo. Magbutang pa tayo ng rosaryo, ng kanang samin sa itong motor, sa kinan, iya ang pamilya, di ba pamilya, di itong rosaryo. Tapuan. Huwag mo kahibag, kung sa ka-powerful ni, di ganyan siya may effect, kung dili tayo mag-devotion, ani. Munang kinanglan niya mag-devotion ta, ani. Munang karoon, kung nahibaw naman mo, kinanglan na ata, ani, ha? Nga, huwag na ata, ani, kinanglan mag-devotion kita, ani. Nindot kayong mga promises ni Mama Mary. Tinuod yun ang iyang i-promise. Ako mismo nakasinati yun muna akong i-share ninyo. No? Unya, take note, kaming maglisingan ni Father Unya, nga rosary is katong cross nga doon ay inri lang ha. Hindi pwede itong walay inri. I-check na ninyo. Okay. Kung saan man, doon ay inri? Ayaw gamitan ng walay inri. Kay mo pwede na nag-ilista ni mo cross na eh. Oh, pwede ra. Namay, baligyan na cross. Pwede ra. O niya, ilista niya. Pabilisingig balik na eh. Pabilisingig balik. Muna kay, tulo mo na kayo gilansang sa cross. Si Jesus, Estas, o si Dimas. O niya, ang dunay inre, si Jesus naman, dili mo sila tanang dunay inre. Si Jesus ay dunay inre. So, si Estas, o si Dimas, kanang kawatan, walay inre na niya. Karon away inre na inyong cross. Di, sa to pa, si Estas, o si Dimas, pili lang mo ng duha. No? No, niya dili po pwede itong rosary nga back-to-back of Jesus Christ, ha? Ayaw yun mo pagtuman. Kaya diha sa, dito mi sa Surigao, sa Mangagoy, diha yun, in-insist yun nga tiguang, nga, dili ko niya ilabay kay kapanahonan pa kunto nga rosaryo. Marag ancient pa niya ba? Panahon pa siya ang kaluluhan. Dili ko niya ilabay. Dili mo na siya pwede ng sa, kanang sa rosary nga back-to-back of Jesus Christ. Dili na siya pwede. No? So, dili ko ito magtuman. Kay unsay approve sa simbahan mo ray atong himuon. Ha? Kung wala gani ma-approve sa simbahan, ayaw mo pag devotion ana. Ha? Mo na siya nga take note mga nanay, bantayin ninyo yung rosary kay mostly sa satanic rosary plastic, no? Plastic yung cross, plastic yung beads, mostly ana satanic rosary. Daghan kay gapabless na mo ana nga wa kay bawo nga satanic. Ang satanic rosary gadupa na si Jesus, dunay sand diri sa kilid. Pikas mo dunay sand sa ulo, sa ibabaw sa ulo, sa ubo sa tiil. May dunay has niya yung pulipot sa ihang kuan, walay inre. Muna siya satanic. Unya, take note mga nanay, pacheck na sa inyong mga anak ng rosary. Ha? Unya, sumod. Candle. Candle itself is full of symbolism. It symbolizes the purity of the soul for which your Christian fights daily against temptation. It reminds us by its fragrance. At the same time, stands as a reminder that our soul as malleable as its material. So, ang atong kandila is only white lang ha. So, atong mga anak, atong pahimangnuan. Kaya most din ba, sa katedral mudagkota, daghan mga kulor-kulor ng kandila.
Mahingon to itong anak nga mo, nay, papalita ko kandila kay mo board exam ko. Mahingon po itong nanay nga, akin ni anak, pula kayo makapasar ka, bawal na ha, superstitious belief na siya. Kinanglan puti ragyod. Ha? Muna siya. Unya, next is crucifix. Crucifix is not Jesus but it is a beautiful reminder of his passion and great love. So, mono sa exorcism cross, Saint Benedict cross. Oh, ang gamit ani atong ipatong sa ulo kung mag-self-deliverance ta. Ha, mono sa ipatong ato sa ulo. O mag-deliverance kasi mong anak, mono sa ipatong sa iyang ulo. O dunay attachment imong anak, init ni nila, dili sila ganahan ani. Hawiran pa ni nila, ilabay ni nila. Na, mono sa resulta. Nya, ang blessing ani, is blessing sa exorcism. Doon lang yung siya ritual. Niya ayaw mo kag-all kung magpa-bless mo sa inyong mga pare, pare-spress ninyo kay doon lang siya ritual. Pero wala siya kay bawa kay daghan ba mga pare nga mahidlok mo basa o ritual sa exorcism. Mahidlok. Ihatag din ninyo na pads, money, basaha pads kay money ga-advise sa exorcism. No? Ipabasa kung mag-bless kag ng religious item. So, muna siya. Sunod is holy water. Holy water protect people, house, or items. Muna itong himuon kung mag-rosary ka, imong isil, imong lugar. Na, nga mag-bind ka, muna imong isil. Mag-deliverance ka, muna imong isil. Tanan yun, muna first imong ibubo. Nga, mag-bless on yun si Father, ayaw mo kag-uol nga dili maigo o holy water yung iyong mga religious item. Or, maka-apin mo talk ni Father sa lagyo, labi na ito sa Maragoy, lagyo naman, daghan naman kayo, dili naman mo sprinkle o holy water si Father Ana, ang makapabalaan na ang prayer of the church. Lahi ang blessing sa exorcism. Nagyo siya ay ritual. No? Ayaw mo kag-uol o dili may go holy water kay ang makapabalaan na ang iyang prayer of the church. Mubless ganit sila si Father o online blessing. No? Nga, wala juga aktual na, nagtanaw na ka sa kamera. No? Nga, powerful gihapon ang blessing ana. No? Kaya ang prayer of the church may makapahuli niya. Inya na po si Pope Francis mag-bless siya sa Vatican. Daghan ng mga tao, prayer na niya ang mga makapabalaan. So, muna siya, no? Next is holy and synthesized oil. So, kaning oil. Ang gamit ani, ato ni siyang ihidhid kung doon natin mga bukol, mga katul-katul nga walay kaayuhan, giblisitaan na kasi doktor o ointment nga pinaka-powerful yun, wala yun sa effect. Muna siya itong himuon. No, dula kay mga bukol sis, daghan kay naayo ani, di ako ipasyente ani nga gikan og Australia. Citizen, Australian citizen siya, no? Ning taga Manila, ning ari lang yun siya diri sa Bohol nagpa-healing kay walay kaayuhan kay ingon siya nga bad, daghan na gyud kang espesyalista sa Amerika among giduol, wa gyud na maayo yang katol. Ingon ang iyang anak. Mo lang, sige na, akong testingan ani mo ang aling oil. Kani gyud siya nga oil akong gihidhid. Akong gibubuan niyang kamot niya. Ihidhid si mong kamot nay. Kay sige Jesus pangatol na niya kurkurog iyang kamot na. Akong gihidhid. Nga unsa may resulta na nawa man ang katol? So nawa man ang katol niya. Nawa yang kurog siyang kamot. Na ba? No? So powerful gyud ni ang mga religious item na to. Kung naata sa state of grace. Maning kamot kita na ha. Kinahanglan naata sa state of grace. No? Unya, ako gid mismo. Ako ni share ninyo kay ako gid mismo nakasinati ani, di ako sis dire. Ako na ning gi-schedulean para operation sa akong doktor. Maghimo sa doktor ang advice niya ayaw sa naghilabti diyan kay peligro maning natay sis sa liog. Kay dun nga may mga nerves ani nga connected sa tong mata o sa tong utok. Unya og makuha ani siya maputol ang iyang nerves, may tinhinsing nga mabuta ka. Munang iyang ipa-observeran, di akong gihimo, akong tigidhid og exercise oil. Antad karon nga wala gid siya. Wala gyud siya maoperahe. No? So mo nang maningkamot niya. Diha po ko ipasyente ani nga stage 4 cancer, gitangtang na yung tutoy pikas o nga himbalhin ang yung bukol dali. Diha siya bukol na pod. Nga, for operation na pod. Diha nga nga, hidhingin na sister, aning oil niya. Pumumpisal, na maningkamot kita nga sa state of grace, i-offer na to sa Ginoo. Pagbalik niya yung siya brad, dating nga doktor kay nawag bukol. No? So mo na siya. Nga, take note, ang atong mabisingan nga olive is only oil is only olive oil. Dili pwede itong sesame oil. Sesame oil, kanang coconut virgin oil, kanang sa lubib ito, dili na siya pwede ha. Nga, kaning olive oil, tulunin kaklase, extra virgin. Ang extra virgin, mahal yun na siya. O niya, pure o pumace. Pero kaning siya nga oil, mahal yun na siya kay zero cholesterol man eh. Money siyang mahal.
No, dili ta mag-uulog, muinom ta ni kay walay cholesterol ni siya. Unless nga dili pareha sa mga coconut oil naging siya cholesterol, no? Muna siya, muna ang mahal. Nga, ang pinakamahal sa olive is extra virgin. Muna ang mahal. Ikaduha ang pure. Ikaduha ang pure. Nga, ikatulo ang pumace. Barato ang pumace. Pero kaning extra virgin, pait nga aras. Ang pure may lami. Ang pumace is pait nga ladang. Pero pwede ko na ito inon. Bahala pait mo inong buta. Ang inong ganitag tanduway o sa gul. Diba? Nga makadaot pa sa lawas, kanina nun nga makaayo, inong gapon ka, no? Basta tulo ni kaklase kay kaming olive kay biblical man siya, mamang nagigamit ni Jesus pag patambal niya. So, muna itong gamiton, olive, no? Unya, sunod is holy and exercised salt. Daghan po nga mahibaw aning salt. Nga, unsa may gamit aning bread? Ang gamit aning salt, imo siyang ibutang sa every corner sa mong balay, na. O four corners yung balay, imong butangan na. Kung duma kayo mangingan na dekorate, butangan imong usaka buho, imong butangan. Kanya, kanimong imong bintana, nga doon ay mabutangan, butangan nimo. Pero ayaw butangi itong metal, nga doljam niya, na may bintana nga metal. Ayaw butangi, kayo mutaya na siya. Kanya, kanang imong putahan, doon ay mabutangan, at butang. Kanya, imong kisami or arkuba, doon ay manhole imong bubuan diya sa sulod. Ana, kanya, imong lang CR, imong inibero, imong bubuan ng asin niya, i-flash nyo mo para magto siya sa ilaw. Ano ha? Niya, kung mukaon ng mga kananan, mubiyahe kita mo, like for example, kaning usog mga palatag hilo or dahing curse ana, inyong butangan ng asin before ninyo kanon. No? Kaya mo deliverance mo ni siya, mo protect mo ni nato. No? Mawagtang ang curse ana sa pagkaon, ang mga hilo unsa man ang palatay diha nga binuang mawagtang na siya, no? Kay powerful man siya. No, kinahanglan nga ningkamot kita nga nasa state of grace, ha? Unya, kung gabiyahe mo laing inyong pamatay, labad inyong ulo, laing kini mong lawas, sakit imong tiyan, mapalit kag battle mineral, mukuha kag usa ka buka ni imong ibutang sa imong tubig nga mo imong inon. Ana ha, maayo gud ka. No? Mawain mo ang maot nga pamati. So, muna sa exercise salt niya. Take note, ang atong mabisingan is pure lock salt. Dili ito pwede itong iodize. Ha? Daghan na bang di mo tuwan ni daghan gahig o katong dito ni San Nicolas Cebu, God bless the Father, gatoko, ginan kong di, ahong ginan nga, dili pwede iodize ha? Pag bless ni Father, dito mo ko sa likod. Pag bless ni Father, pag tanaw na ko, sus, puros mga iodize salt, yun, gahig o ulo. Dili mo na sa mabalaan. Dili man siya mahuli, kay dili man siya approve, no? Dili gyud siya mabalaan, useless ang ilang pagpa-bless, no? Muna kinanglan pure rock salt gyud, no? So muna siya. Nihit jud hinuon pod, sa ako naman nangita ko ayudas mo nang dili gyud siya pwede. Muna maningkamot kita pero nasa Cebu daghan ko na nasa Cebu. Oh, na daghan diya. May ilhan man yung nakakita ko sa aduana. Aduana ba to? Katong kasada, gikan sa dagat ilang gibuwad. Gahimog yung slagasin ba? Muna siya. Kaya nga yung dahil refine na maguna siya. Oh, muna siya. Muna yung pure rock salt lang yun. Napamuntay makita na na. Actually, napamang yun ta. No? O niya, sumod is Benedictine Medals. O, Benedictine Medals, muna siya. No? Powerful po ni siya. Init po ni. Dili ganahan ng possess ano yung demonyo. Init ni nila. Huwag dapat ni sila ang lawas. Ana, unya kaning ang atong himuna ni, momen siya pang main door atong ibitay sa atong pultahan. Ana ha. Kay dunay mga kawatan, dunay mga plano mga tawo nga dautan nga musud sa imong balay, di gud kasulod ani. Amo na gyud ang experience, no? Kung duna kay mga midas, dili gyud sa kasod ug dayon. Unya duna kay bintana ang ibitay na duna may gagmay ani nga ibitay nimo nya. Katong magamagbalay instead sa sensilyo yung butang kaning Benedictine Medals, duna pa may gagmay ani. Mao ni inyong ilubong. Ana ha, dili tong sensilyo. Mao ni inyong ilubong. Mao ni gamit sa medals. Next, nya natay sisisi diha kaysa tong ganahan mo basa sa atong mga doctrine sa Katoliko na sisisi nato diha. Catechism of the Catholic Church. Unya, duna tay Bible nga bag-o diha nga direct translation sa Greek, nindot man sa basahon, kay direct yun na siya nga translation, na diha atong available. So next is incense. So incense, muna itong gamit. Ang gamit sa incense, imo ang ipasos inyong balay sulod. Yung kahapon, depende kasi ganahan ni mo,
mga hapo alas 4 ba na walay mga bata na imong ipaso dito sa sulod, imong dalhon sa imong kwarto sa underground na libot imong sa mula imo na sa incense niya ayog sa guli ka man yan or ka man dyan, ha? Ayog kay gikan man na sa faith healers, dili man na sa kwan si ang faith healers may gabot-buot na ka man yan, no? Ayaw sa guli or tawas ayaw sa guli, pure incense na gyud atong gamiton, ha? Next is deliverance book. So atong deliverance book is duha na ni kasi blue ug black, Father Perger o Father Sikia. So kaning black o kaning mga deliverance book ang makagamit ani katulang ginabunyagan sa Katoliko o nakumpirmahan. Di mo may nabunyagan pero wala kumpirma, dili gyud sa pwede, ha? No? Unya inside the family lang atong gamitan ani. Dili ka pwede mag-deliverance og silingan. Dili pwede, bawal na siya. Unya dili po pwede katong way kasal ng deliverance. No? Labi na itong kasal lang sa sibil, dili na sa pwede. Magpakasal yun mo. Munang nagmuhin mga plano, mga batanonan eh, magpakasal, diritso yun sa pare, ayaw na ginawa sibil-sibil. Balag, way gasto. No? Pwede naman magpakasal, way gasto yun, mga ona mo sa inyo, suwa lang mo kamuti ito, tutulog mo yung ginamos, lipay na. Nga naman, ayaw na mo pagpakasal dito sa inyo. Sa amo dali yun na sa kwan, nagis sa libre nga kasal. No? Katanan, mga simbahan na rin, nandun na yun. Basag dali sa Valencia ko, doon na yung libre nga kasal. O niya, mula siyang naibayad, kani po mga pare, uban ko kay, di man guna sila, faithful po nga, kwan, no? Kung, dali, doon na man siya, schedule nga libre. Like, for example, huwibes, libre na siya nga kasal. O niya, kanina nga magpakasal, kay gusto lagi, o glaing ladlaw, Domingo, doon na siya bayad. O magbuot ka sa adlaw. O atukas Domingo, dili na sa bayad, ha? Penalty na siya. Tuyoon ko sa simbahan, nga dako ang penalty para maobligado ka, ato ka magpakasal sa way bayad. Mauma na siya, gihimo. No, muna, dali, muna, maobligado ka sa libre. Ana. Mixed marriage na may nasa may mixed marriage na may kuan na mixed marriage dili lagi reunion yung mga final. Oh, na may mixed marriage nga pwede siya magpakasal sa kuan niya, dili lang tong ilang hilabtan ilang faith, no? Willing siya nga magpabunyag. Oh, mayo, labing mayo. Labing mayo bunyagan siya una. Kay damay na itabo na mo dito sa lugar nga magpabunyag ang fariner o Katoliko. No, pero makikinanglan na ito, ikatikais pa na una, nga na, kinanglan katikis, yan, para sabton yun na ito, siya. Disama mo nag-refer. Oh, ano yun mo sa ka-Father Darwin, no? So, muna siya. Unya, kinanglan nga, nung-umpisal ka, magamit na kinanglan, nung-umpisal ta. Andan ta kanunay, di ta pwede magamit, wala tayo kumpisal. Unya, in case of emergency, in case lang emergency, nasa imong office mate, imong katrabaho, nag-react, no? Wild kayo. Mo-action, naglatay, mo-action, nagkamang sa bumbong. Ikaw may nagdaan eh. In case lang emergency, ha? Pwede ka mag-deliverance niya, ha? Pwede niya siya mag-deliverance. Imo lang siya pahawiran ng tao. Hindi ka pwede mag-deliverance. Kanang, what day, why mo hawid? Kay, na, masagpaan, suka na. Mumaak pa na uban. Unya, kinanglan ka nga naumpisal, andam dyan ka kanunay ani, kay in case of emergency. Pero ayaw pag direct command, ha? O maglain tao, huwag na emergency, ayaw pag direct command. Sampo sa direct command. Page 78, like sample lang niya. In the name of Jesus, I break all curses against you and all spells around you. And I command all spirits, moment sa direct command. Butang nga ni mo, I humbly ask you, Jesus, mo intercessory ta. Ha? Mo intercessory ta, dili kita mo direct command kong emergency. Na, niya ayaw yung magkaratol. Hinanglan yun nga, iso kita. Basta nata sa state of grace, dili kita mga hadlok. Ang demonyo, kay hadlokan, kataslakan, ganyan demonyo. Basta naka sa state of grace. Hadlokon pa kauna, pero mahadlok ka. The more mo naging on, demons are good for threatening. The more you scared you are, the more he will threaten you. No. Munang kinanglan di ko ito mahadlok. Ha? Nya, kani, ang advantage sa blow, wala na kay pilion ani nga prayer. No? Puro na siya panglaygo. Panglaygo kani kay, doon naman siya mga direct command. Halos man mga direct command yung prayer ani. No? Doon na pa'y prayer ani sa exorcist. Basig mabasa ninyo.
muna nindot yan eh, duha inyong paliton kung kaya ninyo mapalit. 300 naman yung sa 350. Nindot og namon duha kay i-mix lang ninyo ang prayer. Ang binding mo ni siya kung igamit kaning diri sa likod, no? In the name of Jesus Christ, in thy name, I ask thee to bind and silence all powers and forces. Nindot ni siya ang prayer. Onya pag humana na, mag-prayer of deliverance, mag-prayer of protection mo, page 62. Pero ari sa tauna sa itom, ha? Naman ko ikap. Sa deliverance na to, ha? Self-deliverance, mag-sign of the cross ka una, and then, mag-bind ka sa area. Bind and seal the area in the name of Jesus and sprinkle the holy water. Salt within the area. No? Nya, sunod, prayer of prayer of protection, page 62 to 64. Unya, sunod, page 76 to 81. Na siya, no? Unya, kinalasa ni mong himuon, page 100, cleansing. Ayun, kung mong kalimot, bahalang magpagabali-bali ng page 76 to 81. Cleansing, mo yun ay kinalasan. Pero kani, ang inyong himuon, prayer of authority, page 13. Ikaduha, binding prayer, page 18 to 19. Sunod, ikatulo, prayer of protection, page 31. Nanya, page 4, page 31 to 33. Monastery breaking or prayer for breaking occult. Pero kanin siya, wala problema ng blue, mapili lang mo kung sa inyo i-prayer, ha? O sa ganahan ninyo, kay naghan kayo nindot nga prayer sa blue, no? Doon ay prayer aning prayer against evil, every evil. Prayer for troubled souls, kaning gayuma, usog, buyag, monisay prayer na ni, no? Prayer to overcome evil passion, demonic obsession, habitual sin. For sleep disturbance, page 50 to 52. For demonic oppression, page 56 to 57. Prayer against oppression, page 66 to 72. And then kinalasan ni mo yung prayer, inihuman ni mo na mapili ka, purification prayer, page 20 to 21. Mo mo na siya cleansing sa black. Na. So mo na siya. Nya katong dunay mga occult contamination, nakabuhat ang mga patotoo, nakahabakta, itong kaliwat ng mga ginikanan mananambal, nung sa pato nagsulob, taglucky charm, nung sa to nagpahimad, pakatanan ng mga superstitious belief, i-renounce na to na ha, karon. Doon na, ang proper renouncement, muluhod ka sa blessed sacrament, o unya si Brother Sherwin, magpa-renounce na siya unya, unya, inyo nang ilista kung daghan mong occult contamination ha, kaya nagbuhat mo sa panahon sa New Year, naghalad-halad mo, isuwat ginanin niyo sa papel, kaya ang purpose na ko ipasuwat, mangumpisal man mo sa pare, kay ug daghan namo og occult contamination inigluhod ninyo sa confession back or iniduol ninyo sa pare labi nag personal gyud mo nga moduol makalimot naman mo unsa to labi na og gwapo ang pare no makalimot na mo na ilista ninyo para dili gyud mo makalimot para ma-break na to ang curse naman ang curse gyud curse na god no mo na kinahanglan i-break na to na nya katong dunay mga habak i-surrender na ninyo ha nya katong nga habak nga nahibilin or something na labay na inyo na lang i-renounce o nya kinahanglan gyud ayo ilabay ha ay dili kamo magbutbuot nga kamo ray musunog kamo ray mulabay or something na itaw nga mukuha kay siya ray mukuan gawas og team sa exorcism mo mo inyong hatagan or priest nga exorcist kay duna magun siya breaking prayer kani ko namong na imo surrender kani na dili sa gawas sa kilid duna may mga habak din ha amo pa man ang i-break no para ang curse na mawagtang muna sa i-break na to nya katong dunay mga santin ninyo nga dili nang aprobado sa simbahan like santin ninyo de la suerte santin ninyo de la palaboy o mediatrix dili man siya approved sa simbahan no ato nang isurrender dili ta mag-devotion ana ha dili man nya daghan na ba mga pare nag-bless ana na sa so, unang tubad nga nag-bless mo ko sa pare ayaw mo kagool kay dili na siya mabalaan kay wala mo na ma-approve. Labi na ka ng mediatrix, wala man yung nadaghan mga devotees na wag mediatrix. No? Katong sa Lipa, nahitabo, Lipa, Batangas, nga gipa-prison nila si Father Cabading, exorcist priest.
niya karon pag napiso si Father kay gikihaman sa mga devotees kay badlong man ni Father Kabadeng nga ayaw mo pagdeboto na nakasuko ang mga devotees ilang gipapriso si Father Kabadeng karon gapada ang Vatican og letter gikan na gina sa Vatican nga wala gyud ma-approve iyang operation kay ang iyang operation dili gikan sa supernatural world gikan sa preternatural world no so kons gani ang Vatican na mapada og letter na to wala na gyud tay mahimo mao gyud pinakataas na to mo decide no mo nang dili gyud ta magdevotion na daghan na ba mga simbahan dunay mga imahe ana ha so mo to nang kinanglan magbantay gyud ta kanunay unya katong dunay mga santos nga karaan nga nagabuak nagulo ayaw tiguman na ha ayaw mo kaguol mga rosaryo na nga putol nga bali ang cross ayaw mo kaguol na kay desecrate na siya nawa na iyang pagkabalaan ana dili na siya matawag og balaan dili na nahuli kay nabuak naman na so inyo nang surrender ayaw tiguma kay puy-an ng unclean spirits. Diyan may pasyente, among gideliverance, dito silang balay, huwag yun siya mauli eh. No? Huwag yun siya mauli eh. Niya, among second option para maayos siya, among gideliverance siyang balay. So before may gideliverance siyang balay, among isusi ang mga occult object niya, kung doon naman siya mga occult object. Pag naog na mo siyang underground, kaya naman siya underground, doon nakita na mo nga mga santos nga karaan. Iyang gitigong. Muna nga among gikuha, gibreak na mo sa gawas. Nya gibreak na mo sa gawas pag break ning react ang bata ning singgit ang demonyo nga ayaw hilabtin na ninyo kay amo ng puy-anan mo na kinahanglan nga unduna mo ana inyo nang ilubong kamo mo break ana page 76 to 81 mo na siya breaking no nya pag human sa break ninyo mag cleansing gid mo no kung layo na mo kayo to na mo gapuyo sa planet Mars ayaw na ninyo dad-a no kamo na lay break ana nya ilubong ninyo ini humag bake ninyo kanang habak ini bake ninyo inyo lang ang gubon gyud ayaw gyud nag ilubong nga dili siya maguba kay ang purpose nato ana basig makubkuban po na sa laing tao nya gamiton ana ha mo na kinanglan gubon ninyo na nya usa ninyo ilubong before ninyo tabunan og yuta inyo nang bubuan og holy water and then asin usa ninyo tabunan ana ha na mo na siya unya kanang inyong gipalit nga mga religious item dinhi, dunay process ana ni Father Darwin, ana na idapat sa mga scholars niya. Doon naman siya scholars nga 43 kabuok, mo 45 na yung scholars, ang 20 kapin na mga college students niya, ang pito ana mga seminarians. Muna ang daghan kayo tabang ang inyong pagpalit, kaya ato man na ito idapat, o kaning nanabang sa ministry. Naudako kayo ng merito sa Ginoo, nga nakatabang ta sa ministry. Daghan kayo salamat ninyo. No? O dirira kukutob, daghan kayo salamat, o mayimbuntag kayo ninyong tanan. Bro, Jesse.